salamat. Humanadjud taon ng Pasko ug New Year. Makapahuway na ko aning mga hugason. Atong Pasko ug New Year, grabe. Perti pagkadaghan naghanda. Unya perti po daghan nagpaboto. Perti lipaya sa mga tawo. Tapos ang karon ang paboto na po nako. Excited na po ko. Kaning Valentine's, di ba? Buwan sa gugma. Unya kuyaw, di kayo kuno ning tuiga ron kay year og namitan ox. Tuig kuno ni siya sa mag-break up. Kuyawan ta anida. Pero ako ang masulti jud. Papilion ko kung asa ang mas delikado. Ang atong New Year ug kaning maabot nga Valentine's Day. Mas daghan jung mabuthan aning Valentine's Day. Nga daghan po magpaboto, daghang babuthan. Nya, mo resulta ra bag siyam kabuan. Lab! Lab, grabe naging balita ron bala ba? Saan? Ano balita? Grabe jud kayo ang bana wala pa kuana ang balay gisunog perti og dawa. Okay nang maguyab nga nagpension house. Grabe training. Ano ka? Siksi man nimo perti naman ka hubaga. Ay kala ko iba ko tuig ron dapat mahuhubag ta ni. Sa mga diya, kani ko gutom ko. Kani ko gutom ko. Perti naman pagkapahulkan mo bagong tuig na. Sanay bagong tuig pahukad ta kay. Sige, Kani gutom ko kani ko gutom. Antay nagbinago, makadama na bagong tuig, magpahukad naman nung kapirmis. Dapat magbako dyan at pirmi. Dapat magbako dyan ko. Sige, magbanago kwarto, yung kaong gupo mo, magpahukad naman. Adyan, kaya bagong tuig ba sa mga kanon? Hukad dyan ay, sige ko dugi-dugi dyan. Grabe ni panahon na no, grabe. Year of the Metal Ox. Mau gani, bantayan gani, hindi ta kumpiyansa. Hindi siya nita, Year of the Metal X. O di ba X? Year of the X. Ano na siya? Ito na sudan eh. Ano, lechon paksiw. Akong kuan sudan. Lechon paksiw na saan? Ayong pamili, oy! Kapuya eh, pitsa 1, paksiw, lechon paksiw. Pitsa 2, lechon paksiw. Pitsa 3, lechon paksiw. Karon pitsa 4, lechon paksiw. Japon. Ano na si pamili, oy! Murag puno pagdato, hinoon. Kaon lang kung sinigyan. Salig ba ganun ka dito? Sa baro itong may tisinoon. Kung ba na yung pagkaroon na ng lechon paksiw. Oo, man problema po kaon nga lechon paksiw. Unay man gyapon ka nag-maintenance, magagbitit pa may tisi. Wala kailangan pagkaon, dra ka nang dili maka-high blood. Unsa mo nung kalungon eh? Siya daw mabili, bitaw. Wala man nambok yung bana kasi ka pagkaon og buwan. Oh, kani na lang, oh, kani. Oh. Kani na lang. Unsa mo na? Layo sa kuan. Spaghetti. Imo ni ganahan ako. Kay Kani na lang. maka-high blood sa nung kalungon eh. Ano si pamili gud oy kay kabaw ka nga nata sa mga problema ng panahon na ning maabot ni gisugat ani problema ning kuan. Sus, ay. Sige na si pili-pili usay na kami sa kaon na lang. Bag-o na kuno. Ay na kuno sige pili-pili. Dapat pag-bag-o na ka ayo sige kuan kuan. Lain mo ginilasan yung pan. Spaghetti lang eh. Ako man siya gigbutang ra sa rep ora man ni maunsa. Lain maglasa eh. Kung saan mo rin yung spaghetti mo? Ato ba na Pasko 24. Sa paano ba rin ay? Gusto mo kalungon eh? Gusto mo ka bagong tuwid? Dahil sa ano sa mulo kalungon eh? Ay pamili ka na nalakan ah. Pariti ko to sun anong gandirin ko ani kalau utang kay isud kayo kay blaro taning matikaw na kita gnaw ani bati patagnaw tambok pa ta matikaw tagnaw nya pakat mo Siya, ta oy. iti nga di ka sa Pasko pa. What's up mga mga pane? Si Vicky Sugatan. Okay, big girl. Og dili kay salamat sa naglantaw ng mga followers, mga loyal followers sa mga Yes. request mo og sa mga Bisaya sa di mo kalibutan nga pati sa mga Tagalog na nanood kahit hindi na kahit hindi. Yes, at sa mga OFW, daghang salamat ninyo. Ay, salamat ninyo sa mga OFW og shoutout din ako mga top fan ako di ay si Ma'am Merlin Flores Oxon from New Mexico, Albuquerque. Alright. O shoutout ba ako sa Belinda Lau Oculares. O naging kasalamat sa pagtabang ni Ma'am Divina E. Underwood. O shoutout din ko ni Ma'am Changlin Jong. O sa pagtabang niya, naging kasalamat sa mga nagtabang dyan sa mga katong video na mo about sa nasunugan. O daghang kay salamat po kay Ma'am Lourdes Española Rogers. Salamat Alright. kayo ma'am Salamat, sa ma'am. tabang. Sa pagtabang. Sa akong nasunugan nga pamilya. O shoutout ko ni Edgar, ingon siya, bitaw chill lang ta sa tanan. Ulat na lang ko sa inyong video big, butchogs na kuyaw po mong katawa, murag tuko. So, mga mari mga pare, diri na lang ikutob sa katong wala pa na mo na shout out.
sa daso na lang Oh. ng video. So shout out na po mga top fans nako ng mga Bisaya sa Tibo Kalibutan, mga followers nako ng mga diehard nga sige glantaw do nag-share sa mga video namo. Daghang kay salamat sa inyong suporta ug hinaot nga Magpadayon mo suporta namo. Ug ayaw kalimot og sa kuha po din Impy Girl. Salamat. ay magkapalimot og like sa iyang page Facebook page. Infigure, Big Isugatan og Marto, daghang kay salamat yung tanan. Thank you. Thank you God mga bless. mga pare. God bless.